Sa mga mutaya o mupata diha sa small town lottery kun STL, magbantay kuno kay naay mga nagatanyag dini pero peke di ay ang mga gigamit. Ang NBI nakadakop og taong giingong nalambigit sa paghimo og mga fake betting slips. Alang sa dugang detalya ng live report ni Nico Sereno. Nick. Yeslan milusad og operasyon ang NBI Cebu District Office human sila kadawat og reklamo gikan sa otorisado nga agent kabahin sa gipameke nga mga kagamitan. 240 ka mga booklets sa pekeng STL betting slips. Kini ang nasakmit sa operasyon sa taga NBI Cebu District Office sa usa ka balay sa Hacosalem Street, Cebu City. Una niini nakadawat og reklamo ang NBI gikan sa PCSO authorized STL operator sa probinsya. Dako-dako kuno ang alkanse sa kumpanya sa mga illegal operators. Ug ang gobyerno mismo na agrabyado kay wa sila nagabayad ngadto sa PCSO. Hindi sila nagbayad ng tax, wala silang remittance sa gobyerno, sa PCSO in particular. Zero as in zero. Samantala sila, they are required to remit 65 million a month. Internally, we do audits around dun sa area of operations namin. Then we found out na merong mga certain people na nag-i-issue ng mga ganitong bet stubs. And when we validate it against our record, we found out na wala sa amin yun. Nadakpan ang 50 anyos nga lalaki nga gingong nalambigit sa pagpaimprenta sa betting slips nga may logo sa PCSO. Mao kini ang isuroy sa mga usher sa lain-lain nga lugar sa mga buot mutaya. Maong pahimangno nila sa mga mutaya ay adto ra gyud sa otorisado nga booth o kun sa mga staff nga naka-ID. Ang legal ani kato mga nasa booth, di ba? Pagpalit nimo tagaan ka ni. Pero kini duly issued by their company. Nani sequence number. So pagpalit nimo diretso ni sa ilang systems. Most illegals will accept bets but minsan yan hindi magbabayad pagka may nanalo. So yun yung protection na we want to make dun sa mga bettors natin. Dihang gikuhaan sa habig ang suspect na himong emosyonal. Hugot nga mahimakak sa iyang kalambigitan kay gibilin ra kini kaniya. Yagi na dito kinay. Ay makuha. Di kinakuha. Nagtulos ko pala yung ibutang. Kung may samot din yung cellphone, bili na sa inyo? Dito yung ibutang nga ito. Nito ang makuha. Ito ipagin ko na nga ito. Magawas na mo imong naong. Karong hapon lan porma lang gipasaka sa NBI ang reklamo batok sa maong dinakpan falsification of public documents. Kung sa gidaghanon sa numero sa mga booklets lan ang ilang na sakmit kapin sa 200 mausab kini gidaghanon sa counts sa maong kaso nga ilang gisang at batok kaniya lan. Okay, daghang salamat Nico Sereno.